Sunshine News Blast. Gidasig ang mga leader sa negosyo sa pag-andam batok sa posibleng epekto sa nagpadayon nga krisis sa Middle East. Atol sa usa ka forum nga gipahigay ni adtong Lunes, Marso 23 tuig kasamtangan sa City Sports Club Cebu. Nagtapok ang mga leader sa negosyo ug stakeholders sa maong kalihukan nga gipanguluhan sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry Incorporated nga may uluhan navigating the Middle East crisis and economic impact. Sumapa sa ekonomista ug environmental planner nga si Professor Ronilo Balbiranan o Balbiranian. Ang tensyon sa geopolitics mahimong hinungdan sa nagkabalda sa supply chain, pagsaka sa presyo sa lana o pagkunhod sa pagsalik sa merkado. Gidasig niya ang mga kumpanya nga paligunon ang ilang estratehiya o risk management aron malikayan ang posibleng epekto. Sa laing bahin, gipaambit ni Maria Teresa Sederiosa sa Department of Trade and Industry ang mga programa sa gobyerno og praktikal nga mga lakang aron matabangan ang lokal nga negosyo nga mupahiangay o magpabiling kompetitibo bisan pa sa mga hagit sa global nga sitwasyon. Ang forum nahimong importante nga plataporma sa panagdatinabangay og pagpaambit og kahibalo aron mas mapanalipdan og mapalig-on ang mga negosyo sa panahon sa kawalay kasiguruhan sa kalibutan.